cloud cluster sa gawa sa Philippine Area of Responsibility ang gimonitor karon sa Pag-asa nga posibleng mamahimong usa ka low pressure area ug mosulod sa Philippine Area of Responsibility karong simanaha. Matud ni Engineer Jomer Iclarino, weather specialist sa Pag-asa Visayas, nga sa pagkakaron anaa pa sa ubos ngadto sa igo-igo ang kahigayunan niini nga mamahimong usa ka bagyo. Kung mamahimo man gani kining usa ka bagyo, hayan pagatawgon na unya kini og bagyong Wilma. Apan kay cloud cluster pa lang kini, di pa makahatag ang Pag-asa sa ruta nga subayon niini kung ugaling hingpit na kining makasulod sa Philippine Area of Responsibility ug mamahimong bagyo. Officially, DOST Pag-asa released the official information, the TC threat. Ang range nato Northern Mindanao, Visayas up to Southern Luzon. In general pa ni, because wala pa man kining, dili pa kini full-blown as low pressure area or bagyo, once na maging bagyo kini na natin official track. Sa pagkakaroon, ITCZ kung Intertropical Convergence Zone ang nakaapekto sa mga pag-uwan sa Mindanao ug ubang dapit sa Eastern Visayas. Samtang dinhi sa Sugbo ug Central Visayas, mga localized thunderstorms ang hinungdan sa nasinating pag-uwan. Apan ang pag-uwan kaganiang buntag sa Lapu-Lapu, Cordova ug ubang dapit sa Metro Cebu, epekto sa severe thunderstorm nga mihatod og torrential rains sunod lang sa 2 ka oras.